Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang padaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, ianata sa unang adlaw sa atong ordinaryong tuig o ordinaryong kalendaryo sa atong simbahan nga Katoliko. Atong iampo ng ato untan kinabuhi nga mahaom kanunay sa tawag sa atong Ginoo nga mao ang pagsangyaw sa maayong balita ug pagbiya sa mga sala. Iampo sab nato nga atong nasod o ang kalibutan nga malikay unta sa mga kagubot ug mga katalagman. Ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit ani atong mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa mga kaayuhan nga ilang ikinahanglan karon, lawas o kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamoyo kami Ginoo patalinghogi sa langit nung kaluoy ang mga pangaliya sa imong katawhan nga nagampo. Himoa nga makakita kami sa mga butang na kinahanglan among buhaton ug liguna kami sa pagpanuman niini. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon ni Samuel. May tao nga taga-Rama sa kabungturan sa Ephraim. Ang ngalan niya si Elkana, anak ni Jeroham, nga anak ni Elihu. Si Elihu anak ni Tuho, nga anak ni Sup, nga taga Ephraim. Si Elkana adunay duha ka asawa, si Ana ug si Penena. May mga anak si Penena, apan si Ana wala. Matag tuig mag-adtuan si Elkana sa Silo aron pagsimba ug paghalad ug mananap nga sunugon ngadto sa Ginoo nga labing gamhanan. Didto mag-alagad ingon nga mga pari ang duha ka anak ni Eli nga si Opni ug si Pinehas. Inighalad ni Elkana ug mga mananap nga sunugon, hatagan niya usa ka bahin si Penena ug tagsa usab ka bahin ang mga anak niya, apan bisan mas gihigugma niya si Ana, hatagan lamang niya usa ka bahin kay wala man siya hatagi sa Ginoo ug anak. Tungod niini kanunay biay-biayon si Penena o ni Penena si Ana. Bugal-bugalan siya ni Penena matag higayon nga siya muadto sa balay sa Dios. Busa si Ana maghilak og dili mukaon. Og si Elkana ang iyang bana moingon kaniya, Ana,
nganong naghila ka man ug dili ka man mukaon? Unsa may imong nagulan? Dili ba di ay mas bililhon pa ako alang kanimo kaysa napulo ka anak nga lalaki? Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kanimo, Ginoo, maghalad ako og sakripisyo sa pagday. Kanimo, Ginoo, maghalad ako og sakripisyo sa pagday. Unsaon ako pagbalos ang Ginoo tungod sa tanang kayuhan ngayang gibuhat kanako. Imnon ko ang kupa sa kaluwasan ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Kanimo, Ginoo, maghalad ako og sakripisyo sa pagday. Tumanon ko nga akong mga panaad sa Ginoo sa tubangan sa tibok niyang lungsod. Bililhon sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon, sa mga nagmakanunayon kaniya. O Ginoo, ako ang imong sulugon, ang anak sa imong alagad nga babayi. Imong gilugti ang akong mga talikala. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Kanimo, Ginoo, maghalad ako og sakripisyo sa pagday. Tumanon ko ang akong mga panaad sa Ginoo sa tubangan sa tibok niyang lungsod. Diha sa kahawanan sa balay sa Ginoo, diha sa imong kataliwadan, O Jerusalem. Kanimo, Ginoo, maghalad ako og sakripisyo sa pagday. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Mingon siya, miabot na gayod ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa, hinulsuli og biyai ang inyong mga sala ug tuuhi ninyo ang maayong balita. Samtang naglakaw si Jesus sa daplin sa lanaw sa Galilea,
nakita niya ang duha ka mananagat, si Simon og ang iyang igsuon nga si Andres nga namukot. Unya si Jesus miingon kanila, kuyog kamo kanako og tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot og mikuyog kaniya. Mipadayon si Jesus sa unahan og nakita niya ang laing duha ka managsuon, si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan, nag-andam sa ilang mga pukot. Sa pagkakita ni Jesus kanila, gidapit niya sila sa pagsunod kaniya. Busa, gibiyaan nila ang ilang amahan didto sa sakayan, uban sa mga sinuhulan, ug mikuyog sila kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining kinabuhi nato sa kalibutan, dili gid ni mahimong malipayon o kontento basta ang atong ibutang nga mga katagbawan gagikan rasad sa kalibutan. Ang importante nga ang atong ibutang kana gyung mas dako pas kalibutan. Kaya ang kalibutan dili gyud makatagbaw sa atong panginahanglan. Lingay mong tupad ing natagbaw na ka sa imong panginahanglan. Tagbaw na? Dili oy. Di ka matagbaw magsigig tan-aw sa imong naong. Di ka matagbaw magsigi og pangandoy og mga butang dinis kalibutan. Bisag nakabot na nimo hapit ang tanan, naapag kay pangandoyon. Hangtod manag-away na lang ta kay mag-ilog na sa mga butang nga usahay dili na ato. Kanarong nahitabo diay sa tensyon karon sa China o sa Taiwan, Pilipinas o sa China tungod anang dagat, ilog anang dagat, kaning tensyon sa ato mga politicians, mga Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawan Group, tensyon sa politika, tensyon sa negosyo, Amerika, Venezuela, Iran, Iraq, Israel, Hamas, ngayon ba? Pulos mo na sila mga dato na kayo, pulos mo na sila daghan na kayo mga butang, nindot kayo ilang mga butang, ilang mga nasod, nindot kayo. Pero nga mang mag-away pamangyod kay kuwang. Muna nga, diri sa atong unang pagbasa, si Ana nangita og anak. Unya, ang iyang bana nga to iyang bana? Elkana, ningon siya nga maghilak man ka. Wa day ka maghuna-huna. Wa day ko nimo higugmaa labaw pa sa napo ka anak. Ingon ana nga pagkasulti ba. Adi gid na matagbaw ang kasing-kasing sa usa ka tawo basta taga-kalibutan ang mutagbaw. Pero kung atong tan-awon diri sa atong ebanghelyo, sa dihang si Jesus miduol sa duha ka managsuon, si Pedro ug si Andres. Pag-ingon gyud ni Jesus, kuyog nako, gibiyaan dayon nila ang ilang kalibutanong panginabuhi. Nganong gibiyaan man to nila? Ilingay mong tupad, ingna, mubiya ka sa imong balay. Ingna ko no.
Inamubiya ka. Nya ang kanasang usaig na og bata-bata pa ina og nagtrabaho ina mubiya ka sa imong trabaho. Ana. Pero mas grabe ang gibuhat sa ikaduhang managsuon si Juan og si Santiago, kani ba? Kaning atong patron, sila man ni kaning ikaduha, mga adak man ni silang Zebedeo. Unsa may gibuhat nila? Gibiyaan nilang amahan. Naay mo amahan gatan-aw, naay taong niingon kuyog nako. Biya ang amahan, kamo maginikanan og biyaan mo sa inyong anak kay mo kuyog siyang barkada, unsa inyong bation? Muglagot mo Nya, naa pa gyud paduong pa gyud sila sa ilang panginabuhi, nag-andam na sa ilang mga pukot, gibiyaan. Pastilan. Sa dihang ni desisyon ko nga musod sa pagkapari, nag-acting na ko atog assistant branch manager sa Landbank. Ako'y breadwinner sa among pamilya nga ang akong papa paralyzed, ang akong maguwang paralyzed. Unya, way laing nagtrabaho ako ra, ang ako sang ang among eldest nga babay na minyo sad ang pamilya mura sag paralyzed. Kay ang bana puryabuyag na asad tanang paralysis nga sala, ako sa diapoy mutabang-tabang og suporta. Pag meeting gid namo pamilya, si papa naghigda, akong maguwang naghigda, pulos paralyzed. Unya niingon dayon ko, nagplano kong mo resign kay musod ko sa seminaryo. Ingon dayos papa, kinsa man lay mo pakao namo nga ikaw may nagpakao namo, naa mamigasalig nimo sa tanan nga kinsa may mo pakaon. Nga niingon dayon ko, ang Ginoo ray mag-igo nato, God will provide. Pasalamat lang po ko sa akong pamilya kay niingon raman sad, ikaw, dako naman ka, ikaw may nag-atiman sa tong pamilya, di ang imo sang desisyon, di sad may musupa ka na. Pero, portig yung lisuraan ano? O, nibiya yun ko. Patay des papa. Nibiya ko Hunyo, pagka-Agosto, patay des papa. O, di ba na? Wala na problema. Nya, kinsa may gapakao na rong papa. Ang Ginoo. Iba, medyo kung tuatos langit, kaya man sa tumubabag sa akong desisyon magpari. Akong maguwang, wasad mamatay, nabuhi rasad. Na ako sang mama, kuha man sa to, muram sa to siya paralyzed, kaya giatake man to sa diabetes, kaya sa sige niyang atiman ni papa, mga 6 years, sigig inom soft drinks, wanay lakaw-lakaw, kaugpan, hangol sa kitugpan, mama, liwat sa kwarto, tagurhag og kakamot, ikubot atong pan, kaon pa riyan. Ay, kaning taga-bukid ta, di ba? Kanibang taga-bukid ta ba, taga-ang itagpan, mura kitag mabuang, kaon yung maaya, tagurhaon yung pan. Jesus, giatakis mama, napawong ang pananaw, so mura sa siya paralyzed, maglakaw. Pero wa man sa mamatay sa mama. Nakaabot pag isa sa akong pagkapari. Pagka 2004 na ordain ko pagkapari, 2011 na siya namatay. 7 ka tuig giniyang pahimo sa akong mga kolekta. Sige, anak ko hatag, patay lagi. Mga igsoon, ako lang yung gisgutan ba kay di man yun madetalye nato, no? Pero naglibog ko, nganong nakontento sa akong pamilya, nganong nakasurvive rapod, o ngano rasad nga hangtod karon ni agyapon ko, pare agyapon. Ang Ginoo na gani maoy atong sundon, murag lahi gyud ang impact. Kamo karon ini pangutan-on ta mo, nalipay mo nga napari ko. Sayon na lang mo na. Pero tungod ni Ginoo. Muna, og mo sulti gani ang Ginoo, musugo gani ang Ginoo,
mo imbitar gani ang Ginoo, sunod ayon. Ayaw na question na. Pero kanang imong tupad mao nay mo imbitar, analyze ag maayo. Kay wa ginay siguro. Why siguro na eh. Pero Ginoo gani mo musulti, di na siya musulti nga dili makaayo nato. Muna may mga Ginoo biyai ang tanan. Ayaw pagsigig ingon, unya Lord, unya Lord, unya Lord, unya Lord. Ayaw na pag-ana. Kinsa man kang mo questions Ginoo nga di man gani siguro unsay mahitabo nimo sunod oras. Pero ang Ginoo nga nagsulti nimo ana, nahibaw na siya sa hangtod sa katapusan. Ang iya bang mapa ba? Ang iyang roadmap hangtod na gina sa katapusan. Og mulahos pa gani na didto sa langit. Muna ay nalag question. Di ba? Karon bitaw, mamalandong ko aning nahitabo sa atong nasod. Ang kuwang sa atong mga politicians, atong mga leaders, kanig yung pagbiya. Kanibang pagbiya ba? Kamaon ta silang mubiya sa ilang posisyon dihas gobyerno. Ako, mo na nga, bisan pag mo, ingnon ko ninyo nga, pabor man na siyang President Duterte or sa mga Duterte. Pero, ako believe man ko ni President Duterte, former President ba, kamao siyang mubiya. Kamao siyang mubiya, wa siya maghimog mga lakang aron magpabilin siya sa posisyon sa pagka-presidente. Di magani siya magbutang siya mga naong anang mga proyektong gipasiugdahan sa gobyerno. Bisag siya pa'y gadesisyon ana, di siya magbutang. O iyang mga naong bisan iyangan, dili niya ipabutang. Kadto lang dihay kausa nga, gipasidunggan siya di intong probinsyaha, nga ni-donate siya pila to ka bilyon iyang gidonate, o niya gihimuan siya dito og naong, iyang gipatangtang. Uy, tangtangan na. Di ko gusto anak nga naman ako ng kwarta nga sa kwarta man as mga tao nagtrabaho raman ko kamaong mo biya ba di ko moingon nga nindot yung kayo President Duterte daghan man sa to siya binuang iya maging gibalik ka sa atong Santo Papa ato sa atong Ginoo man sa to siya moingon ang Ginoo kuno tos Katoliko catching sa ketong iyang pagkasulti nga ang inyong Ginoo stupid God pero ang iyang gipasabot day ato kanang Ginoo nga inyong gituuhan nga dili kamaong muhatag og hustisya sigon sa hustisya nga iyang gihuna-huna. Kanang di mo magpakabana sa mga gipangpatay sa mga adik, gipangpatay sa mga terorista. Ug maunay inyong Ginoo, stupid God na siya. Sa mga gipang-rape, sa mga adik, gipangtulis o gipangpatay. O ang maunay inyong Ginoo nga dili magpakabana, stupid God na. Kaya ang iya kunong Ginoo, perfect na ay hustisya. Iya sa to. Di na lang ko mo dwell ana kay bugo ra basag ko ana, no? Pero ang ako ba, kamao batang mobiya? Atong pangutanon ko nung atong mahal nga presidente karon, Bongbong Marcos, giagda man na siya ni iyang igsoon si Amy Marcos na uwi na tayo. Uwi na tayo. Masunod siya. Ambot lang. Kamaong mobiya. Mga mayor, mga barangay kapitan, mga konsihal, gobernador, mga congressmen, di gyud sila kabiya. Pagkat-on mog biya sa mga butang nga inyong gibalyo karon na nias kalibutan, unya ilisi siya sa gustos Ginoo nga inyong buhaton. Ug unsa may gustos Ginoo, atimana ang mga kabos, atimana ang mga way balay, atimana ang mga gigutom, atimana ang mga masakiton, atimana ang mga binilanggo. Hasta ganing mga patay, ipaatiman pas Ginoo, ipalubong ang mga patay. Dili kay magsigig atiman anang inyong mga income, siging preparar anang inyong eleksyon. Ako sa ning i-highlight si
BP Sara. Sigihan siya karong pangutana, mudagan bagyog ka pagka-presidente. Dugay-dugay na ginapagsugod pala nga nagka-kontrobersiya na sila ang iyang unit team. Sigihan na siya pangutana, nagplano ba kang mudagan ka sa 2028? Pero ang iya yung isulti, I am considering it. Pero di siya maingong mudagan. Pero naiuban na to na sa gobyerno, awaan na eh. Sige nagsangyaw nga 2028, mudagan. Kada bang plano gyud ba nga ang akong gahom di gid nako buhian. Pero dili ra sad nis gobyerno, hasta sa dinhi namong mga pare. No? Kanang kamao sad ming mubiya. Kinaa sad may mga pare. Puira lang sa mga buotan ambot kaning nagwali apil ba kani? Nga di sad kamaong mubiya. Mahadlok paritayron, mahadlok ibalhin o gamayng parokya, mahadlok nga himuan og accounting system aron mahibaw-an og pila gyud kwartang nisod og digawas sa parokya. Mahadlok nga mahibaw-an ang tinuod nga income og financial status sa iyang parokyang gidumala nga kanauntang mga kolekta diha tanan di mana sa pari, iya mana sa katawhan sa simbahan. Muna isulti nako ninyo pila nay atong slot nga nadawat kay naara ba sa daghan ninyo di gyud kabiya sa inyong kwarta nga tag 100 pesos. Tigumon gyud maayo bisag ipalit na lang unta nag-slot ang 100 pesos di gyud kabiya murag unggoy ba kumkum gyud maayo. Biyain na ninyo ipalit nag-slot, labi na gyud kay magpista tang Santo Niño dinhi karong January 31. Ang atong budget mga 1 million, musobra pa tingali. Gabi gamiting mis team, murag musobra gyud kay daghan na sang gipangbutang nga mga add-ons. Nya, gusto mong madayon ning atong sinulog sana sayaw sa pagtuo. Aon sa atong ngayon, Pit Senior, selebrasyon sa paglaom o sa pagsangyaw sa paglaom. Tag 100 pesos. Ang atong grace, abot ng atong halin og 165,864, napay 534,136 ka slots nga available. Tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000. Ang atong nadawat na challenges 307. Ang atong PPSC nining atong padayon nga pag-improve dinhi karon nagsigitag pangitag paagi nga di ta mulunop labi na karon no gauwan kusog kayo sa una mulunop man dayon karon matabang-tabang na gid nato. Kakit kabantay mo di na kay maglunop diri sa kilid. Way siguro karong taon-taon mulunop na ni. Sige pagitag kuan, sige pagitag improve kay saon gyud pangita nga mo gasto magita ana. So ang atong PPSC, ang atong halin niabot nag 93,083 ka slots, napay 6,917 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nani 162 slot challenge nga tag 16,200, 189 na sad ang atong nadawat. Ang atong DPR para itukod og mga balay, praise the Lord. Nga karong si manaha magsugod na gid ta ani og tukod kay ga-clearing naman tas mga tukuranan niadtong last week, practically nagsugod na gid ta. Niabot nag 32,495 ka slots ang atong napundo. Equivalent ning mga 3.2 million pesos. Makatukod na ni og mga around 54 kabalay. So, kandaghan ano. Nya ang atong PSS PP mao na ni atong gamiton karong January 31. Niabot nag 192 ka slots ang atong halin, napay 9,808 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Atong pakpakan ang tanang namalit og slots
Mo-highlight lang ko gamay nga hangyo ko ninyo tanan ba pamaligya sa mog slot sa ato mga silingan nga way simba-simba. Kamong nanimba ayaw mo pagkontento nga kamo ray mohatag og slot, baligyae pod to sila ing na basin pag mamatay mo ugma nya wa mo'y simba-simba makabawi-bawi og jutay nga naa mo'y palitong slot. Makabawi-bawi ay siguro hinon por makabawi-bawi ba kay at least na sila ipada diri nya mga chapel leaders. Suruya ang inyong matagbalay nya baligyaig slot bisag kanilang PSSPP aning atong para sa Santo Niño kay nakasuway na ba mo dirig sinulog kompetisyon? Wala pa? Karon makasuway na gitag sinulog kompetisyon sa siyam ka mga kabahin nya malingaw ta karong January 31. Muna ang ato sad nga kadtong niaging Pasko naman ta to'y sweet notes nga concert. Ako laning Osbon pagpahibalo dinhi pag-report ang income gid nato adto tanan niabot og 2,191,000 ang atong sales sa tickets nya ang atong gasto 1,237,000. So naatay 954,000 na net profit. Pakpakan na itong usab ang atong mga sweet notes o ang mga sweet notes committee. Nya sa atong Christmas, katong Misa de Gallo, nya doon naman ta ato'y mga gimmick, fundraising, katong ikhak o katong petitions and gratitude and petition, the tree of gratitude and petitions. Ni total tong tanan nato adtong na dawat og sa mga kolektas Misa de Gallo og 3,785,000. Dako ano? Unya ang ato sang gasto tanan panghatag og bugas ato mga kabos, ang paghatag og mga regalo sa tanan nga nagtrabaho dinhi og uban pang mga gasto niabot sad og teneneng 3,781,000. Ang atong sobra 3,000, no, di ba? Di mo kanana, dili mo gana ganing malipay. Ang katuding ato mga lingkuranan nga atong gipangayo nga mudunit tag 55,000 man to, sorry kayo kay na change ang plano. Kaning atong style nga repero ni siyang klasihas lingkuranan nya maghimo tag additional nga 13 nga ni cost og tag 55 sa atong initial nga pagkontrata adto sa mohimo kanang i-abandon usa nato tong maong plano pero i-keep nato ang budget na may nahatag ato nga ni kantidad og 482,952 na. So ato lang tong i-keep kay ang atong plano maghimo gitag bagong classes lingkuranan magtigom pa ko sa ato mga artist o mga architects para maghimo mig design bag-o nya magkuan kita maghimo sa tag bag-ong costing nya ang initial ro namong gikakuanan gikauyunan nga kombinasyon ng atong lingkuranan og steel and wood. Dili lang pure nga wood. Kay kung agay-ayon ang tiil sa wood, mukumong dayon ang tibok lingkuranan. Pero og steel og wood, panagsara makayagay-ayon ang lingkuranan, pwede na ito laksion o niya man ilisag lingkuranan. Ligon, yapon di man agay-ayon ang steel. Ang steel mo'y atong murag frame o mo'y iyang lingkuranan. Pero ato pa nang i-design. Sige. Muna, kining akong gi-report ninyo tungod kay gusto man taog kanini ang transparency o accountability. Di ta mahadlok mabiyaan na og inyo kung sawayon nga dagko agastong pader. Dagko mo sa mo gihatag. Unsaon na nako isod bulsa para muburot akong tiyan.
gastuon tanan. Ana haron mulambo baka o malingaw ta dinhi, mulawom atong pagtuo, atong gastuon ang tanan. The point is, matud pang Kristo, biyai ang tanan. Muna magampo ta, nga kamao na gitang mubiya. Katong kamaong mubiya, manindog ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, isip katawhan sa Dios nga iyang gipili. Malipayon kita og malaumon nga muduol kaniya sa atong panginahanglan og moingon, Amahan, dungga ang among pagampo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga atong mga magbalantay nga gitawag sa Dios nga mahimong mga mananagat ug mga tawo muharong sa hagit sa pagbag-o pinaagi sa pagwali sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga ang mga misyonero mamahimong mabungahong magsasangyaw sa ebanghelyo pinaagi sa ilang buhing pagsaksi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga sila nga gitawag sa atong Ginoo sa pagpangalagad, manggihatagong mutubag sa iyang tawag, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga ang Ginoo muhikap sa mga masakiton, sa mga naguol, sa mga naglibog ug sila nga nag-anto sa mga balatian sa pagpangisip ug sa lawas, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga atong mga minahal nga mitaliwan na nagpuyo dito sa kalinaw sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Ginoong Dios, himoa kaming angay sa pagsunod kanimo. Dawata kining among pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will. Just say the word to me that once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawat untas sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagtimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan.
Makapahimuot unta kanimo o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan, pinaagi niini mutubo unta kami sa pagkasantos ug itugot kanamo ang among gipangayo nga mahigugmaon, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Anang sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat, mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos, magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay
uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu ngalan sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot. Dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinuluan, luwasa kami sa dagat. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahuruan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Anausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus,
nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your holy people, light for the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Longing for peace, our world is troubled. Longing for hope, many despair. Your word alone has power to save us. Make us your living voice. Magampo kita. O Dios nga makagagahom itugot nga ang gibuhong mo sa imong mga sakramento mag-alagad unta kanimo sa kinabuhi nga makapahimuot kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nung katagbawan. Unya mahitabo ra ni kung kamaogitang mobiya sa mga kalibutanong butang o kaayuhan. So padayon tagbiya sa atong mga kwarta ha, nya atong ipalit og slots. Ang atong grace tag 100 pesos per slot, nya duna ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang atong PPSC tag 100 pesos per slot, nya dunay 162 slot challenge nga tag 16,200 per challenge. Ang atong DPR para ipangtukod og balay na tagkuan ni siya tag 100 pesos. Nya duna ni siya budget nga 50 to 60,000. Kung gusto mong mo sponsor og usa ka balay, hatag lang mo og 60,000. Covered na. Nya murag mo dako-dako pa ni gamay kay ato ng butangan og CR na simple nga CR ang kada balay nga atong tukoron. Haron di na kay maproblema ang tagbalay. So atong butangan. Salamat kaayos na malit og slot nya ang atong PSSPP nga para sa atong Santo Niño nga selebrasyon magsugod ta sa atong nobina karong January 22. Minor novena alas 6 buntag, main novena mass alas 6 sa gabi. So tag 100 pesos per slot, nya naapay available nga 9,808 ka slots. Kaya na maligya man tag 10,000 ka slots. So sa makausap pa atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Nya pahibalo nga karong kuan January 24 mao ang atong Junior Camino
maglakaw og usa ka adlaw dinhira sa atong teritoryo sa atong simbahan. Nya kanang gusto mong moapil na ani siya'y 1,500 nga registration, makadawat na mo ani og kit na ay raincoat, na ay t-shirt, na pay kanaganing kalo, na pay katong atong certificate niya sa paningan scallop niya na ay usa ka meal inig abot na dinhi sa balik na ay meal kun buhi pa mo balik mong buhi maka-meal mo unya kinsay gusto ani outside o inside the parish nga mo apil pa-register na mo dito sa atong opisina. Unya ang atong YouTube channel, ang akong YouTube channel kaning Padresiano Ubod, padayonan ninyo ang pagsuporta. Sige gyud view, like, share ug subscribe. Doon na niroy 283,000 ka subscribers kanalay tan-awa aron makasiguro bong ako ginang channel. Unya ang ato sang official Facebook page mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.